Amihanan sa usa ka Ano ba daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Elise. Recorded by Radio Mo TV. Pa, mangumpras ako. Ah, sige nak. Pag-amping. Unsa naman sa kay tuyo ani ay? Yes? Asa ka? Niya pa ko sa bahay, padong kumulakaw. Kumalanta ka? Ha? Padong na lagi kumulakaw, uy. Mo gani. Pagdali na gani diha. Niya na ko sa gawas. Unsa? Ikaw ba, wagit kay lingaw, no? Di ba na ka magpahibaw nga naa kas gawas? What if wa ko dito? What if natuog pa ko? Teka na sa nimog what if, soy. Ang importante, nagkuyog karon. Gulit og maayo. Ha? Hoy, hoy, hoy! Magpakusog na sad ka? Ayaw, Jairus, ha? Ah, ay! Jairus ba? Ay sus, palagot-lagot mo ko. Pero if I know, gikiling na ka, Noy. Siyempre, no? Pero makalagot lang gud kay sungugan kaayo. Nagsalig siya, kay nahibaw siya kung unsaon niya na maulian na dayon ka. Og ikaw sa gamay paray, maulian na dayon ko. So hitaw na kay nang imong best friend nimo, ay. Ouch. Sakita paminaw sa best friend, uy. Wa kay plano mo sulti niya nga nakagusto ka niya, girl. Wa, day. Mas prefer na ko nga ingon ani. Dili ko gusto nga magubaon niya ang among friendship. Oh, okay, bahala ko. Basta ayaw lang yun ko manong ko, ha? Nga magmahay ka, kay huwag ka makasulti niya. Okay? Noted, girl. Uy, babay. Mata na, uy. Mata na, uy. Sa mukha ni mo, eh. Abi, paungit-kit pa kayo. Kaadlaw na, uy. Mata na diya. Sige, dili gani ka mo mata. Gitikon ta kag mayo. Ha? Uy. Ah, di gyud mo mata, ha? Di. Uy, Jairus, ayaw ba? Ayaw lagi. Sakto na ba ikaw mas bagong ti karon? Unsa man ni tuyo ni mo, oy? Pag island hopping mi. O pakuyugan kanila ni mama. Ay, wow! Ganahan ko, ana. Ah, sige, paabot ako kadiyot kay mangandam ko. Ah, apti ka. Ah. Sige, pagdali. Ah, salamat kay niuban gid kada. Bisag last minute na may nakapahibaw nimo. Ay unsaon nga kalit-kalit man sa guning desisyon namo gud. Okay ra, tita, uy. Timing man sa nga wa ko'y duty. Maong go ra gid kaayo ko. Ug usa pa, kamo na gud akong kauban. Pamilya na po nang akong tan-aw ninyo. Ay unsaon man sa guni si Jairus nga awahin na pud kaayong nagpahibaw nga may gusto di siyang ipaila-ila namo. Mao gusto niya nga badayon gid kuno aron makabanding namo siya. Ha? Si kinsa man? Yan na di. Hi, babe. Oh. Hi! Ah, tita, hello! Babe, si Elise ako mang best friend. Ah, Liz, si Ashley. Uyab na ako. Uyab? Recorded by Radio Mo TV. Wa na, nauna na ko. Da, lami lagi lumsan sa duha ganina. Ah, masakit. Sobra. Sa tinuod lang. Nag-asyong baya sad gyud ko nga naibot ipasabot ang iyang mga lihok diri nako. Amo na giingon mo. Assuming lang gyud kayo ka, girl. Busy na ni Jairus. Pila ka adlaw na nga, wa na siya manawag og magsamok-samok na ako. Sa una, hapit kada adlaw mangita. Karon, busy na kay siyang uyab. Bahala siya eh. Ako pinimo, mangita kag uyab aron mabisi ka. Asa man sa ko mangita? Dali, dali. Mga tagang account sa usa ka dating app, ha? So, girl, mao ra tibuhat nimo. Swipe-swipe lang nimo, apan di ka magkauyan. Okay. Thank you, girl. Oh. Wait. Girl! Si Ashley man ni? Ashley? Ha? Ang uyab ni Jairus? Oh! At time pa. Ngano naman ni si Dini, nga naman ni si Uyab? Huh, kinahanglan mahibaw si Jairus ani. Elis, dili na tinuod. Dili sa may nagbuhat, ana. Ha? Kinsa man di ay? Ambot lang. Inosente ra kay si Ashley para moapil ang mga dating app, uy. Jairus, mas maayo man gud nga kumprontahon nimo siya. Di na lagi kinahanglan. Pero Sakto na. Ay, nagdauta si Ashley nako. Kung dili ka gusto, na kita'y mag-away. Jairus. Di siya mutuo. Ah, kana may ipakita. Ha? Kini, Unsa man na? picture ni Ashley ug iyang laing uyab nga nag-kiss. Ubi ko no? Oh. Diin man sa nini mo. Same na may company nga gitabuan sa iyang laki. Og nakurot na lang ko, girl, nga nagkakita niyo. Mao to! Isundan ako sila. Og kumpiyansa na si Ashley kay wa pa siya makailan na ako. Daan pa gyud lagi ko. Sekreto ra gyud kitog labok ng bayhanada. Ha, siya ro na magdili pa mo tuo si Jairus ani. Karon, mutuo na gid ka? Elis, please. Sakto na. Jairus, Sakto na sa imong pagdaot ni Ashley. Naibawang ko ba? Ganong imo ning gibuhat? Kay nagagusto ka man gud nako. O gusto nimo nga magbuwag ni. Sobra naman sa ka, Jairus. Ano nga naman? Dili tinuod nga nakagusto ka nako. O tinuod. Na in love na ko nimo. Dugay na. Pero wa ko'y planong dauton ang inyong relasyon. Kinahibaw ko nga bisan pag wa kay uyab, dili mahitabo nga mahalon ko nimo. Kay best friend ra ko nimo. Oh, Ako ni gibuhat kay giprotektahan ti ka. Elis. So, kay ba ay siya nga na-inlove ka niya? Oh, girl. Oh, niya. Ito may plano ni my girl. Maglikay na ko niya. Bahala na siya. Oh, Elis, nagunsa man ka din eh. Gusto kong magsuri nimo. Kalimti na to. Pila na kabuan ang nilabay. Gikalimtan na pud to nako. Hasta ba ko? Gikalimtan na nimo? Kaya ako dili na ko kaya nga kalimtan ka. Mahimo ba, Jairus? Sakto na, bi. Magsige kag pa-fall na ako, pero kung madagan ko nimo, pasagdan ra ko nimo. Dili ko nimo sawon. Sakit-sakit lang kas dughan. Elis, sorry. Pero gusto lang ko nga mabalik ta kung unsa man ta sa una. Dili na ko kayang mawa ka nako, Elis. Okay, sige. Nahibaw ka nga dili ti ka maantos kay gawas nga mahal ti ka. Best friend ti ka. Pero dili day ka ma-awkwardan. Ambot lang. Di lang ako naon nga nakay gusto na ako. Gud. Nganong ako pumasad ang imong nagustuhan, eh? Ambot lang. Kay kung makapili pa lang ta og tawo nga mahalon, dili ikaw ko mahalon. Pero unsaon ta man, sa baday na ako nga na in love ko sa akong best friend. So, friends na tabalik? Best friends. Nigaan-gaan sa gyud ang akong pamati nga nakasulti ko ni Jairus sa tinuod. Pero medyo naay awkwardness nga ma-feel namo sa usag-usa. Pero mulabaw lang gyud ang kalig-on sa among friendship. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Elise nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagkalahan "Naiilang". Ang mga kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Carol Marie Hikain pagkapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Alvi. Sa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "It's Not Goodbye." Recorded by Radio Mo TV. I love you, LB. Jerry, Mao nang tinuod. Nakagusto ko nimo. May chance ka ako? Maglisod pa man ko pagtubag ana, Jer, uy. Pwede hatagan sa kung kayon sa pagkunahon na. Okay, Ravi. Wa man sa ko magdali. Makapaabot ako hangtod kanusa ka maluoy na ako. Asus, atik-atik sa kada. Nga nang wa man ko na nimo sultan si Jerry nga may gusto man kaniya. Wa lang. Ngano man lagi ko no. Basta lang, basta. Gusto lang kong mahibaw kung tinuod ba gyud ning iya nako. V, taod-taod na magyud nga nanguyab ko nimo. Wa pud ka maluoy na ako. Sa tinuod lang, Jer, naluoy naman ko nimo. Oh, unsay buot mo man gipasabot? Ako na kang gisugot, Jer. Tinuod eh. O lagi, uyab na ta. Salamat kay diha nga imo nagig kong gisugot. Basta isaad na ko, Jer, nga dili ko nimo pasakitan. O LV, ako ni saad nimo. Uyab na di mo ni Jerry, V? Oh, Joseph, ngano di ay? Oh, walang. Swerte kasi nga ikaw ang iyong nahimong uyab. Joseph. Naibaw ko eh. Dugay na kayo nang nakagusto nimo si Joseph. Ha? Pag sure, uy. Bitaw. Dugay na mo ko nakabantay ana niya ba? Nga mututok nimo. Pero wa siya swerte kay kita may nagkauyab. Maog yun. Ay, salamat. Domingo na gid ugma. Makarelax na gid ko. Ay, nanawag pa si Jerry. Hello, Jer. Hey. Ugma pa, Domingo man. Ano ka sa inyo, ha? Nga naman. Manuroy ta. Kay kapay isig trabaho, uy. Nya, watay lingaw-lingaw. Ah, sige ikaw, agad ako nimo. Ako lang kang anaon sa inyo, ugma. Okay. Ah, sige, magpaabot ko nimo. Unsa man, nalingaw ra ka sa tong pagpanuroy, gang? Gang? Nakalitan ko nimo da, nagang ka nako. Ganahan ko mutawag nimo og gang. Unya, unsa man akong itawag nimo? Gong. Kasi pag sa kong pinangga, uy. Ay, sa nagong, uy. Gang na lang. Ah, sige, gang na lang. Ay, sige na, ito na, maulit na ta. Gang, pinakog na mahuli ta. Manood man lagi ta ining kwarto. Love ko nimo dili. Ang ko na pangutan na, uy. Masugot ka ko nimo kun dili pa ta ka love. Nasa ato pa. Musugot ka sa gusto na kumahitabo. Gang, Di na to mga bata, gang. Naibaw na ka sa akong gusto. Jerry. Gang, I love you. I love you. Recorded by Radio Mo TV. Ha? May nahitabo na ninyo ni Jerry? Wala kita ay. Huwag gabi makapukong sa among kaugalingon. Unya! Unsa ko naman ako mamaptos ka? Si Bako sa ng taon day, uy. Ipakuandam nga mahimong inahan. Ah, pag-ampo lang yun, day, nga dili ka mamabtos. Kumusta man ka, gang? Okay naman, gang. Ako, anday, gang. Manangit ko nimo, ah. Manangit noon sa. Moadto ko Cebu. Ha? Nga naman, gang. Ato na ko i-assign sa among labaw, gang. Ato sa Cebu. No. Kung mao na, malayo dahil ka na ako. Sige lang, good. Antos-antos lang sa tini, okay? Usar mo sa ko ka tuig ito ba? Nga, basta mangita kag lain dito, ha? Di ka na may tabo, no? Kay love, takay ka. Hmm? Basta, ha? O lagi, promise. Promise kinana ko ni mo, gang. Di ka usab, ha? Ay, pangitaglain, ha? Paabutang ako pagbalik, okay? O, gang, magpaabot ko sa imong pagbalik. Mao di ang gool kay nang naong nimo kay gibiyaan ay kas imong gang. O, lagi day, uy. Unsaon, gibalhin man siya sa Cebu. Ay, mingaw man sa day ni kung malayo nimo ang tao nga imong gimahal. Mingaw gid na day. Ah, pag tawag lang mo day. Aron sad ba mawa sad inyong kamingaw? Hello, gang. Kumusta man ka diha? Okay ra. Wa kami ngawan ako. Ipangutana pa ba na? Mingaw, uy. Sabi nimo, parehas kita gibati, eh. Parehas kita. Mingaw, nasakay ko nimo. Sige lang, gang, ha? Antos-antos lang una ta. Kay kung mahuman ako diri, mubalik na ko diha. Ug magminyo na dayong ta. Sige, gang. Paaboton gid akong imong pagbalik. Amping diha. Ikaw sad, amping pirmi. I love you, gang. I love you too, gang. Naunsa man ni si Jerry? Wala man kay chat na ako. Kung akong chatan, di mo reply. Ano man ni siya? Day, na ako ibalita nimo. Ayaw lang kalain ha. Unsa man na, day? May lain namang uyab si Jerry dito sa Cebu. Ha? Saba ka diho, uy. Diin ka na balita agad. Ani man gud ni. Niabot man gud ako igagaw gikan sa Cebu. Og iya ko nung nakitaan si Jerry dito. Nga may kaubang babae og sweet kuno kaayo sila. Unsa? Kuan, kining Sulti lang ko sa tinuod. Tug-ani lang ko. May lain ka ng uyab diha sa Cebu. O gang. Ug selo ako gang. Nakasa ako sa tong relasyon. Ano imo man ang gibuhat nako, Jer? Abi ba na ako mahal ko nimo? Yes, mahal kita gang. Mahal? May mahal ba di nga makahimo ka sa pagluib? Nadalang ko sa akong mga kauban dinhi sa trabaho gang. Hangtod nga nakasa ako sa usan ako kakauban ug maglisod ako sa pagbiya sa maong babae gang. Kay gibaharan ko sa imong igsuong lalaki nga patyon ko kung akong biyaan si Irish. Unsa? Pasaylo ako gang. Igo na. Di na ko maminaw ang imo katarungan. Pag-ayo-ayo na lang sa imong kinabuhi diha. Kumusta naman ka, Day? Okay na ako gamay, Day. Kinahanglan kong move on. Di maayo nga magsiw ko na huna ni Jerry, eh, kay nana ba siya ilain? Sakto gid ka, Day. Alkansi ka kung magsige ka guol-guol diha. Nya si Jerry, malipayo na sa bag niyang uyab, di ba? Correct. Mao gyud. Ay, tuo di ay. Nangumusta dito si Joseph ni mo, Day, uy. Ha? Nakabalita ko nga, wala mo ni Jerry. Kay may lain naman din siyang uyap. Basig mahimo na kong musuod sa imong kinabuhi. Joseph. Ang tinuod, V. Sa una pa mo ko nakagusto nimo. Pero ako'y nahimo kay uyab naman mo si Jerry. Pero karon nga wa na mo. Mahimo ba o hatagan ko nimo higayon nga higugmaon ka? Sorry, Joseph, ha? Pero higala gid akong pagtan-aw nimo. Ug anay laing pa. Elvie, Wa ko ikasaway nimo kay buotan ka. Pero unsaon man gud nga wa ko'y pagbati nimo. Sorry gid kaayo. Okay ra. Okay ra, V. Dili ko mumugo sa babae nga way gusto na ko. Nagsabot ko nimo. Salamat, Joseph. Naunsa man ko. Pila naman ang takabuhan nga napabuwag ni Jerry, pero nganong hangtod karon, siya pa man gid ang niasa kong kasing-kasing. Ngano man niya? Oh. Si Jerry ning chat. Kumusta ga? Kimingaw na ko nimo. Kinuha ko. Nireact ang akong kasing-kasing sa iyang chat. Nanawag kita iya. Bahala na. Ako lang sa tubakon. Hello? Kumusta naman ka? Okay ra. Okay ra ko. Wa kami nga wala ko. Mahimo ba, Jerry? Gibingaw na ko nimo ka. Mahimo ba ako tawag ugang? Musabot ka masakitan ko. Ikaw pagyapon ang akong gimahal. Ikaw pagyapon ang nias kong kasing-kasing. Kalimtin ako kay Minyo na ka. Wa pa mi makasal. Ug may higayon pa nga magkabalik ta. Jerry! Nakig-uban ko baing babae pero ikaw pagyapon ang niya pirmis akong nahunagan. Ug nangandoy gid ko nga magkita ta pag-usab. Ug mahagdan ug magakusti ka pagbalik. Jerry! Ang puno na akong hangtod karon, mahal pa nako si Jerry. Ug panahon na lang ang magbuot kung aboto mi pagbalik sa among daan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ko mga higalan kaagi ni LV nga taga Tubuso, Negros Oriental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regalohan, "It's Not Goodbye." Taha RMN. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emma. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, balik og pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "I Never Knew Love." RMN Drama presents Handumanan sa usa ka. Awit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtuyo sa Malita, Davao, Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga Emma. Recorded by Radio Mo TV. Robert, dili pa ko rin din butang, ha? Di ba ako nag-eskwela pa ko? Di ba ako mananginit sa imong lawas ron? Padanas kainit sa imong lawas, Emma. Ako'y bahala nimo. Robert. Ginoo ko. Pila na ko kaadlaw nga dali. Saan na lang kumaptos ko. Patay gid ko ning mama kung pananglit maptos gid ko. Dili ni mahimo. Ako pahibawon si Robert ani. Unsa? Nagduda ka mabdos ka? Oh, Robert. Unsaon man ni nato? Sinahit ka pala ka. Andam ko mabarog sa tong anak. Pananglit ug mabdos ko ka. Salamat, Robert. Pero aros pagsiguro, magpalit na tagpiti. Positive. Maptos gid ay ko. Ay kagol. Matod ko andam ko nga mobarog nimo ug sa tong baby. Inom na. Ay napakilak. Uy niya. Mga tubang ba kanilang mamagpapa na ko? Oo, Emma. Bugo ka nga pagkanak. Di ba niingon ko nga di sa maguyab-uyab? Pasaylo ako pa. Dong gusto na. Ipaunsa pa man na nimo nga naa naman na. Ah, asa naman ang lalaki nga nakapamabdos nimo, Emma? Ingon siya mga muanhi daw siya. Panhiya ka dayon. Kay gusto kong makailan ang tawana. Opa. Dili siya makontak. Ginoo ko. Robert, maluoy ka. Tubagain taon ko. Ayaw na paglaom atong tao nga nagpamabdos nimo. Kay klaro na lang. Wa to'y plano nga muako sa iyang obligasyon na nimo. Ha, igo ka lang kitilawan na to. Nakpaghilom na. Ni Arami, dili ka na mo pasagdan. Kining nahitabo nimo karon himoa kining leksyon. Og paningkamot para sa imong kaugalingon. Ingon man sa umaabot nimong anak. Ma, okay na ba kung ibilin ako nimo si Inday? Ha? Asa man day ka? Mangita kog trabaho, ma. Dili pwede nga isalig ako ninyo ang tanan na mong kinahanglanon sa akong anak. Emma, Kinahanglan ko ni buhaton, ma. Para sa akong anak. Intawon nga nadawat ko sa akong gi-applyan ng groceryhan. Maayo sad kay dili ra kayo layo ang mall sa amo. Dili ra ka pliti. Salamat, Lord. Makasugod agad intawon kong trabaho ugma. Here's your receipt, ma'am. Ganahan ko nimo. Unsa, ma'am? Makadani ang imong mood. Keep that up, ha? Mas maayo gid nga smiling kang moatubang sa imong customer aron maganahan sila balik-balik ninyo. Salamat, ma'am. Ah, oh. Tip nako nimo. Unsa, ma'am? Sige na, kuhaan na na. Eh, thank you kayo, ma'am. Balik-balik. Mauding nagsigitog pang regards nimo ang tagalaing department kay kusog mo di kay kamo pahiyom good. Ah, ha? Recorded by Radio Mo TV. Naami nagsigig balik-balik dinhi. Mura kada adlaw kina siya mohapit dinhi kay manglili ko ni duty baka. Kinsa man? Si Michael. Ha? Ibugid kaayo siya nimo, girl. Ningon ganito siya nga atngan kuno kaniya inig-uli kay makigistorya siya nimo. Unsa? Makauli na gid intawon ko. Magdali ko, bi, kay gimingaw na kayo sa akong anak. Ay, Emma. Kaila ka na ako? Ako na si Michael. Ah. Ikaw ang Oo, ako may sige pang regards nimo. Michael, sorry ha. Pero ang tinuod, awa ko'y time para ani. Naana ko'y anak. O gusto na akong i-focus tanan akong oras o atensyon niya. Emma. Grabe sa gaday uy. Wa man lang gid mo hatagig chance ang tao nga makaesplikar nimo. Gibastad naman dayon nimo. Dahil nana ko'y anak. O dali ko gusto nga mulaom siya nako. Usa pa, di ka na sa nasakitan. Kalit lang nawa ang amahan sa akong anak nga wa ko mahibaw kung naunsa og asa na karon. Pero day, dili man parehas ta ng lalaki. Ah, unsa may kasiguruan nato nga dili sila parehas. Kana sila, maayo lang na sila mastorya sa una, pero kadugayan ay nalang ta. Parehas na silang tanan. Emma. Ikaw? Ni ana sad ka? Oh, Emma. Og pag nadaan na dilag sugot, kay gikan karon, kinaawat nimo. Kuwaon ti ka dinhi og ihatod ti ka sa inyo. Michael, Seryoso ko nimo, Emma. Nakalitan lang ka. Sa ako ring giingon na ko'y anak. Pero wa kay bana. Michael, Sagdi kong ipamatuod ako nimo nga ganahan ko. Og seryoso ko sa akong tinguha nimo. Kapuyon ka lang. Akong kapo yun. Mapahuway ko. O man, balik na sa. Ay, ambot ni mo eh. Ay, asag ni mo eh. Emma. Emma, bangon diha. Nakay bisita. Duka pa mo eh. Kasi may bisita na ako. Michael man kuno iyang pangan. Eh, nagstorya na ganito sa imong amahan dito sa silong. Gipatagay sa imong amahan. Ah, murag, nauga na lang to na kay murag hubog-hubog na ramag to da. Unsa ma? Oh, ay okay, nagbata ka na diay, Ima. Ay, Emma. Ba? Baka sa'yo ba niyo nagtagay? Imo naman hinuon naghihubog akong bisita pa. Mas mayo nang hubog aron maklaro nato ang tinuod. Kay ingon sila kung hubog ang usa ka tawo. Now, masulti gyud niya ang tinuod ang tumong o kibati. Pa, Sir, seryoso lagi ko sa imong anak. Kung sugto lang ko niya, di na ko siya pasagdan ingon man ang iyang anak. Andam ko siyang pakaslan. Michael. Unsa man, nawasan na ka? Oo. Salamat ha nga. Di pa katuog sa kunin mo sa inyo. Kinahanglan. Dili sa kumusugot no nga, papaulion kang hubog. Maunsa pa lang unya hinuon ka. Sa sunod gani, kung moinom ka, pagbilin og para uli. Ang tinuod, di gid ko manginom my God. Niinom lang ko ato isip respetar sa imong amahan. Michael. Seryoso ka gid na ako. Emma, di ko buang nga magkusik-kusik sa akong panahon og effort na muatubang sa imong pamilya. Kung binuang pa ning tanan ako, ganahan ko nimo. Ug tinuod ang akong gisulti. Kung imo lang akong sulpon, andam kong pakaslan ka. Michael. Di ko gustong magdesisyon diay ka. Hatagan kag oras o panahon sa paghuna-huna sa tanan. Andam kong magpaabot hangtod nga magustuhan ko nimo. Gusto lang ko masayon ka nga niyara ko din ni. Michael. Open my eyes. I look at the skies, longing to Kung para imo gid yung usa ka tawo, andam siyang mudawat sa imong kagahapon. Tungod sa nahitabo nako sa una, gilingon ana kadali para nako nga ihatag akong pagsalig og balik. Pero tungod sa sincerity ni Michael, nirisgo kog balik sa gugma ug wa gid ko magmahay. Tungod kay sa pagkakaron, malipayon mi sa among kaminyoon uban sa among tulo ka mga anak. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Emma nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit ni Raguhan. I Never Knew Love. Ang mga kaagi gibuhatan na duha sa radyo ni Jelly Haga ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Tungo usab mga higala ug mga suking paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Enan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, On Bended Knee. Recorded by Radio Mo TV. Bay, tanawon na akong kachat oh. Guwapa kaayo. Bitaw no? Uy, filter man ha. Basig gwapa ra na ha, tungod sa filter ha. Unsa ka nas personal no? Kita ko yun is personal eh. Hmm? Mao gini iyang naong. Mo ba? Enan, give me your phone. Ah, patay. Tay, ma'am? Nahibaw ka gid nga dili pwede magdaog phone dinhi sa school. Pero ma'am, Give me your phone. Giingnan ta na bitaw ka, ga dili pwedeng magdaog phone sa eskwelahan. Gahi gid kaayo kag o. Sorry ma. Sorry, sige ka lang sorry. Pagitag paagi ka makuha to ni balik. Kay dili na ko matubang sa imong maestra. O ma. Ay sus, maproblema man ka na eh. Kasayon mas pagkuha ng balik ha. Sayon ko taon. Ikaw pa? Alakas naman nimo sa mga babae. Ah, anong di man na nimo gamiton ni imong charm para makuha nimo balik imong cellphone? Ha? Ha? Kanang charm nimo. Sos, kadali na. Diskarte. Diskarte nas ma'am. O diri na to may bawan kung unsa ka kanaing laki. Pwede. Sige, suwayan ako. Ma'am, oh. Unsa man ni? Snacks, ma'am. Mao ra gianhin nimo sa faculty office? Para maghatag nako ani? Nga naman. Para mauli nako nimo ang cellphone? Huh. Badlongon gyud kaayo ka bisag unsaon inhan. Dili, ma'am, eh. Pamawi na nako sa akong kabadlongon, ma'am. Sorry kay ma'am. Niya, sa may tanaw nimo. Nadutlan? Ha? Dutlan? Ang butang. Wa man siya reaksyon. Paklay ka. Dong, inan. Ah, uy, la, nanas, ma'am. Adto ako sa faculty office after class. Uwara. Okay, ma'am. Yay, murag nadutlan yun ah. Kuyogi ko mag-dinner. Unsa, ma'am? Na ako'y problema karon. Maong nagkinahanglan ko og kauban. Ug ikaw ang gusto nako makauban kay for sure. Dili ka gyud magpabadlong. Kay para ihatag nako nimo ang cellphone, dili ba? Oh, Mao man ni ang hinungdan nga nung naghatag ka na kog snacks, di ba? Well, anyway, ayaw ka balaka. Kay ako may mubayad sa tanan. Nagkinahanglan lang gyud ko og kauban. Okay? Okay, ma'am. Wow! Busog na busog, oh. Daghan kay kag order, ma'am God. Pero gipaagi lang og tabi-tabi. Kurot nang gihapon. Mga puti busugan ako, ma'am. Wa sad ko magmahay nga gidaghan ako ang gi-order. Kay daghan tang istoryahan. Og nindot naman di ang ikastorya, enan. Ikaw sad, ma'am. Lahi akong pagtuo nga batasan nimo. Abi na ko istrikta ka. Daan man kay kang ikauban og ikaistorya. Enan. Kiss-kiss ko ko, be. Kiss-kiss ko ko. Mayo mo diskarte yung migo. Ay, labi. Kuhaon gyud nako ang iyang pagsalig, Brad. Kinahanglan nga makagusto siya nako. Recorded by Radio Mo TV. Buwak? O ma'am, para nimo. Salamat. Murag ka-special ba nako ani? Espesyal naman gud ka, ma'am. Sukad nga nakaila ko sa imong batasan. Gawas sa imong pagkamaestra. Thank you, dong inan. Kay kung dili pa ka maestra, ma'am, gipanguyaban na ka. Kung dili pa lang sa tika estudyante, sugton dayon tika. Sa ato pa, ma'am, kay estudyante man ko nimo, dili ko nimo sugton. Suway panguyab para mahibaw-an nimong tubag. Ha? Uyab na mo. As in, uyab na gyud. Oo. Oh, Misugot si Manang. amawa gini mo eh. Ako pa. Og unya na nako siya biyaan kon makakuha na ko sa cellphone. Unya makagraduate na ko. Phone, oh. Ma'am, nahibaw gid ka ha nga dili na mo akong giapas. Nahibaw ko. Pero gusto lang gyud din akong iuli nimo. Ay, kung naa pa unta nako akong anak, ganahan unta ko nga makaila kaniya. Pero unsaon, gikuha man salbahis niyang amahan. Sigurado ko, ma'am, nga gwapa gid ang imong anak kay gwapa man kay ka. Gwapa gyud. Pero dito siya naliwat sa iyang amahan. Wa gani siguro makakita kaniya, makagusto kaniya. Di na may tabo, ma'am, eh. Kay ikaw ray pinakagwapa para nako. Inan. Amaw gid ka, Brad. Amaw, Nakaya gid uroy ni mo, no? Ako. Gamay na lang pag-antos, Brad. No, Brad. Makagraduate na kita. Congrats na to, Brad! Congrats ato. Yehey. Ato na ko, Brad. Bye. Dali-dali kag uli di kay naglikay ka ni Ma'am Miriam. Oh, di na madawi. Lord, una ko maghuna-huna. Nako, nangita ra gito nimo. Oh, pangambot lang. Basta kay dili na ko magpakita ni balik. Salamat kay dali kay ko nga nakakita og trabaho. Og sugod dayon ko. Hi, Anan. Right? Anan, right? Oh, hello. Ah, oh. Bago ko din eh. Dugay-dugay na ko din eh. So, if you need anything, just let me know. Ako'y bahala nimo. Unsa? Nakagusto kasi mo kauban sa trabaho? Yay! Lahi na sad ng biktima. Dili, Brad. Karon pa ko mibati ini. Ha? Murag, makaingon na gid ko nga love na gini. Nadutlan ko niya. Nako. Ayay ka. Mo na gid siguro na, Brad. Unsa pa'y gipaabot nimo? Panguya bida yun. Ha? Manguyab ka na ako. Dali asad kud. Unsay dugayan. Pagka realize na ako nga na in love ko nimo, wala ko magdugay-dugay pa. Kay dili ako gusto nga maangkon ka pa sa uban. Sige, good. Total, ganahan man sad ko nimo. So, unsa pa may dugayan, diba? Kita na? Yes, Inan. Kita na. Babe, taod-taod naman kitang managuyab. Pero wa pa maghapon ko nimo ipaila-ila sa imong mga ginikanan. Maglisod ko pa ila nimo sa akong papa, uy. Kay strikto kaayo. Sa ako na lang ka, mama, ipaila-ila. Oh, ikaw? Ikaw maoy uyab ni Grace? Imo siyang anak? Oh, nakaila ka niya, ma? Nakaila kaayo. Siya nga kung giingon nimo nga dakong sayop nga nahitabo sa akong kinabuhi. Kay na in love ko sa lalaki nga igo akong gigamit. Unsa? Ma'am, sorry. Grace, paminawa ko. Pahawa. Kiwa ka may bagon sa resulta sa mga gibuhat ni mama. Grace, mahal ti ka. Pero mahal na ako akong inahan. Mong dili ti ka mapasaylo, inan. Lakaw na. Samtang makapugong pa ko. Grace. Adtong higayon na gid ko nakaingon nga gigabaan ako tungod sa ako mga gipangbuhat sa mga babae. Kay kung kanus ako nagtinarong og tinud-anay na in love, mausay dili na nako maangkon. Ako mo'y sad-an sa tanan. Jantos nako bahala og sakit. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwat tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalang kaagi ni Enan nga taga Inayawan, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nagulahan On Bended Knee. Ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mana sa usa ka Ay ikaw pa rin sinta. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan. Sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Tabuk, Mandaue City, Cebu. Ang atong magtatampo, nagdasingan nga Ena. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Ina. Grabe siya. I love you, Dayon. Kung sinugay yan. Mailog pa lang unya kaslain. Mo nang gisulti na ko daan nimo sa akong feelings. So, nanguyab na ka nako, mao ba? Oo. Oh. Sugtan ba ko nimo, Ina? Ha? Kamo na ni Chito? Uyab na mo? O, Day. Ano ang inyong pag-eskwela? Ay, mga maayo biya mo grado ha? Basig maapektuhan ang inyong pag-eskwela, anak, day. Dili, Day, uy. Bisan tuod og uyab na mi, pero dili mahitabo nga pasagdan na mo among pag-eskwela. Dako og salig ang akong ginikanan nako. Og dili ko gusto nga mawa ang ilang pagsalig nako. Pag-amping lang gyud, nak. Dili magkanamo pugngan nga mag-uyab-uyab ka. Basta kay pag-amping lang gyud, ha, nga dili madaot ang imong pag-eskwela. O, Ma. Salamat sa inyong pagsalig, Ma. Oo, kay nahibaw man pud ko nga tarong ka. Nga dili ka badlongon sa ama sa uban. Pero kung mahibawan gani nako, nga masipyat ka, pasayloan na lang sa kong daan, ha? Kay paundangon tayo kag piskwila. Pa. Wa mo kay angay kabalakan. Kay bao bitaw ka. Ug kay bao tang duha kung unsay angay natong buhaton. Magamping lang kita, Maglikay na lang kita, Chito. Para sigurado gid ba nga dili ta madisgrasya. Unya unsa may buti mo ipasabot? Ay kung ingna nga. Kutob sa mahimo. Dili pwede nga na mahitabo nato. Di ko musugot uy. Chito. Ayaw gid og pada, girl, ha? Girl. Ano naman? Mahadlo ka nga biyaan kaniya? Kuan. Girl, dili na mo isukdanan sa love. Kung mamugos siya, unya dili ka ganahan, aw, wa na gini ayo. Girl. Ay kung ingna nga mo balibad ka. Chito. Ano duha-duha pa man ka? No, ano to niyo? Mahadlok lagi ko. Sus, I like a good look. Ibaw ko kung unsay buhaton. Aron di ka mo mapdos. Saliki lang ko. Chito. Ganun kasukoon man ko. Ayaw ko ginang namaptos ko. Dili. Dili na mahimo. Magpiti ko para sigurado. Positive. Diyos ko. Maptos ka di ay ko. Recorded by Radio Mo TV. Unsay mablos ka? Kung nahibong ka. Labaw pa kung nahibong nga nung mabdos ko. Ngani pasalig man unta ka nako nga dili ko mamabdos. Pero nagamping man ta. Unya unsaon man nato ini ron? Ipakuha na. Nabuang ka? Dili pwede, Chito. Ato ning barugan ang resulta sa tong kabuang. Ug sa ko nang ingon, palayason ta ka dinhi. Pa. Imong giguba ang akong pagsalig nimo, Ina. Mao nga sugod karon, bahala na ka sa imong kinabuhi. Pa. Paitas akong kinabuhi. Mura man kong iro nga way tag-iya dinis karsada. Oh, food oh. Ha? Ako na? Oo. Oh. Ganyan na rin ko nakabantay ni mo din eh. Sige na, kaon na. Salamat, ma'am. O gumani mo kaon, sultihi ko kung unsay nahitapo nimo. Mao ba? Oo. Og dili naman sad ako makontak ang akong uyab. Wa ra gid siya magparamdam nako sukad kinahibaw siya nga mabdos ko. Kaluoy nimo ay. Ang uban ako? Ha? Asa man? Naman ko'y girintahan nga unit duol sa akong eskwelahan. Ang ako'y bahala nimo, tabangan ti ka nga makabangon ka og balik sa imong kinabuhi. Crystal, salamat gid kaayo ha. Salamat sa imong pagtabang nako. Wa ko kahibaw unsaon ti ka pagbaos. Sus, uy. Ayaw ka bala ka, anak, good. Nalipay ko nga naila-ila ti ka. Sa tinuod lang, may nungdum ko sa kong iksuuli mo. Hain man di siya. Wa na. Namatay siya kada hikog. Ug gibasol na ko ang akong kagalingon. Kay kung naa pa lang unta ko pirmi para niya, dili unta siya maghikog. Mao ba? Mao nga, ikaw, gusto kong mahibaw ka. Nga naara ko pirmi para nimo. Ingon anak ti ka, ka-love, ina. Salamat kaayo, Crystal. Okay na siguro ni akong isulubon para sa birthday ni Cristala. Ay, dili man unta ko gusto mong kawas, uy. Kay daghan og tao. Mauwaw ko. Pero gusto niya nga ipalaila ko sa iyang uyab. Ay, bahala na. Kadiyot ra bitaw. Ina, si Tito akong uyab. Tit si Ina, akong best friend, sister. Oh. Ina. Maora niya ako masulti. Ampingi ang akong amiga. Ayaw siya pasakiti. Maora na. Ina? Ina, asa ka? mahibaw si Crystal. Kaya masakitan siya nga si Chito ang amahan sa akong anak. Maong mas maayo pag mulayas na lang ko. Pasaylo ako, Crystal. Usahay, kinahanglan natong likayan ang kamatuoran para dili ta makapasakit pa og laing tao. Binaha ang mga tao nga importante sa atong kinabuhi. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga higalang kaagi ni Ina nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit, ngayang kapangayo awit nga nagulahan hanggang ngayon. Ang mong kaagi gibuhatan na do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Okay.